Bueno, manghigala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Bilin. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kailan ang atong magtatampo si Bilin. Usahay ang tao magpadaog sa iyang ambisyon nga bisan og kuli kaayo ug imposible apan tungod sa dako niyang dinguha nga makabot niyang iyang ambisyon himuon gyud niya ang tanan. Mao niya akong bana, mga ambisyon gyud ang magdato ug kun nganong na problema kuno ingon gud ini ang mga panghitabo. There were nights of endless pleasure, there were moments that it lost allow. Baby, baby, if you touch me like this, if you hold me like that, it is not long ago that it's all coming back. Awaran din siya. Uy! Sa makagusto kang mapagaw, gamitan na itong video kailangan gikan sa Hapan. Hapan? Japan ba? Unsay ngan? Ngita ba ka mapagaw tao ngayon, binukol ko ni mo. Gamitan na diha, bida mahal kay palita to ana, di mo gamiton ha, porbida. Balol kay na itong gikan sa Hapan ha. Naibawal ka sa kamahal to. Ang nakanindot ato guday, kay mo kanta ka, ang imo tingog ngayabag manindot. Ha? Nya nganong wala ka mo gamit ato? Nganong wa man ka magkanta ato? Ambot ba, bida. Ano ka diferensya ato, bityo kaya kay ang imong tingog ganindot, babati. Paligay sila. Dali lagi day, bida ba, bitaw nga ako mo gamit ato. Ay akong nasairan, nga kato di ang karuki ha, para to sa mga bagong tingog. Dili sa ato pa yaba kasi munta paminaw. Ako kumingong, niyabag ka. Ang aking pasabot nga, kuwang lang is practice. Gabi ay, ikaw sakto kas practice. Pagkataong ka happy birthday, maglibo pa magiging duyog kung say asa ka napita. Sa panuot ba ka? Kapoy ni mo, apuro Ang sa sabi, tayo ni mo. natural malibog sila nga, dili mo sila professional nga mga musician. Wala niya, ikaw, professional de ka. Hapit na. Hapit na ka mabuang. Ako gani ko na, bida. Kuha ka instruction sa vocal cords. Ayun na lang to ni. Kaya wa pa ko kakita nga ang but-but na himong tinuod. Sige lang. Nagtuo lang but-but rin ako ha, pero sulti natin ka na eh. Usalay ko ako na to ko! Ha? Unsa naman ikuwang? Porta! Okay, karaan. Why lami? Why lami? Usa akong tambang ni mo day. Para di ka may has pa. Practice na kag dinato taon. Bida. Para di ka magalitan ba? Di ka may has nga madato tagalit. Naunsa. Wa may daw taon na ng mga bisyon ta. Kaya kinanta na tao mga bisyon mo yun. Pa ito wa kay bisyon, di ba? Way ayaw imong kinabuhi. Mga puslan man. Mga bisyon ka. Tinang sulit yun ha. O kuhan ka naman. Dinagko ba? Dinagko! Anak day na. Oh, parehas ko na ng kanang kaon ka, di ba? Mga bisyon ka, mukaon ka, mga mahalon nga pagkaon. Maabot yun na ni mo. Makakaon ka mahalon nga pagkaon. Pero nga bisyon, sigali kang pinobre nga pagkaon. Maingon ka kidamos, nga ka musipon mo tangang tabatis. Mga bisyon ka makaugbuwan, sa kada patay kindi ni mo diya. Pulo silang yun buwan. Mga puslan man, mga bisyon ka, dinagko! Parehas ka doon, no? Ang ako bisyon, gulusto ko madalato. Dato? Nadato ka? Halapit na, ha? Usalay ko ang. Kwarta na lang. Kapoy ni mo to ni. Naangor din, naninguha ni mo. Bahala kas kinabuhi ni mo day. Te! Dako gid kayo og pagtuong akong bana nga madato gid siya kay lagi iya laging ambisyon. Wa man kuno'y ambisyon na di matuman. Seryosohon lang gid kuno. Unya to? Hoy! Priyong! Ano sa ka? Meron ka na problema? Ha? O sa ban? Magkatawang ko na mo? O sa ban? Kunauna ni mo? Pasim katabag ko. Can I help you? Kini, pre, kini, ambot ani pre. Doon naman ko na paminaw sa kong lawas. Ha? May sakit ka? O saan mabinaw di mo mong lawas, ha? Ambot ani pre, oy, wako ko sabot ako Kay nga no malagi na yung lawas. Lain kay paminaw pre, kay di ko mukaon, putumon man ko. Ah! Unya mukaon ko, busog na sila ko paminaw. Katawanan! Mau ba? Unya nakapait pre, kay ug mabusog ko, di masad ko ganahan mukaon. Ah! Nakisakit! Usan sa kita pre. Murag sakit sa utok, pre. Wakay pre. Recorded by X Thunder Gaming. Magtarong di Ano sabi yung problema ni mo, bebe? Ayaw ilulong di sulti, ka diba nga, di ka? Ano sabi yung problema ni mo, ha? Wow. Ay, problema sa
Kuan pre. Masa? Sulti ko kay anala ko gato rin. Di Problema. may saging hinatag ni magtari sa kaon ko. Problema sa Sa may problema ani mo, ha? Unsay problema? Babae ba? dili babae. Dili. Unsa man? Kwarta? Dili pre, dili. Unsa rin problema lagi ni mo? Unsa man? Kuan pre kining Naggomen noon ka. No sa, miminyo na ka, ha? sa ginako ni pre. Magminyo ko nga mga babae mo sukulan ni naw nga pre. Unsa rin buto pasabot na? O sa man pre. Apiki kag dagway bisag utaon. Actually mo pre. oy. Usar gyud kitabang nako nimo ana pre. O sa man pre. Ang ug malas ka sa kanang pag-ibig, bahin sa pag-ibig, malas ka. Ana may pilit. Lagi. Ay padana pre. Kay normal na tao. Ako asawa. Mas maayo pang ulitaw pa ko. Ikaw, gusto kami nyo? Porbida mahay ka, oy. Uy, nga ano ko taon pre. Ambag ko nimo ay pagdali-dali. Pangitag sakto babae para nimo. Ay pangitaw one click lang, porbida. Kay siguro yung ko matutyo ka. Oh, ano? Ako. Ang dali-dali. Awa. Mahay. Ha, mahay ko. May pay. Uy, ayaw ko sawa, pre. Ano ba pre? Umadato lagi ko. Ay, lisang sawa na ko na pukbok. Pre. Uy, ngano di ay Marie? Daw, ay ayo ning tawhana. Ambisyon ray ga ayo. Ay, may na lang na Marie, uy. At least na ambisyon ang tao kaysa wag yung ambisyon. Hay, naalagi ambisyon, pero naong raman sa naninguha. Ay, sagdi lang na Marie. Kay, pa ba yun? Wapag maabot ang panahon, ana? Kanus pa man ka na mabot ang panahon. Nga sa kung tanaw, hapit naman na siya mabiyais panahon, Mari. Awag ako'y makakita sa akong ambisyon, o. Ilisan ko ng tawhana. Bahala siya. Marie, Ang sa'yo mo kita nga tanaw diha to ni. Okay. Ka na. Bawa, sakto gini. Sa akong itanong-tanong yung yuta ba? Kung asa na ko ibutang akong parking lot. Ano din kay Otto? Well, hapit na. Guys, pulos lang hapit. Damgo na ko na yung nagbiyaw to. Sa? Oh, akong damguhan ako, ha? Dani, hapit ang damgo ko nga dako kayong kausaban sa akong naong. Nagbata ko. Nagpabata ko sa akong naong. Kaya, kwartahan ako, dato na ako, nagpataas ko sa ilong. Kung na akong damgo. Mao ba? Sobra sa pagkabata akong damgo. Nga naman. Napil na ako, nga murag yung bata. Murag kong bagsuso. Mayati na. Sige. Kaita, good. Murag tinuod akong damgo, day. Kaya murag yung bata taon. So, may posibilidad nga matinuod ang akong damgo, nga madato ako, nga murag kong bata. Kaya, mao na ako misyon. Pag sure, oy. Masa may ebidensya ni mo ka ng imong damgo nga nabata ka na tinuod. Tinuod lagi. Unsa lagi mo ebidensya? Ni ko sa parol. Ay, kapaw. Basa-basa pagalin niyo. Sus, Kapaw. mao di ay. Ikaw din ni mahong angso. Pagkakidot pa. Dali mo, pre. Bida sa din yung istorya, ha? Ako'y ba, Pedro? No, Ha? Masanik. Pwede mo na na? Ako'y bangka. Ako'y bahala ni. Hapit ko ba na to? Uy, happy din ka mo dato, pre. Uy, ako di mo, pre. Yes, pre. Pre, madato ni ka pre. Ayaw tang ko kalimtir pre. Hinom-nom ni taon ko Pre, I tell you, ha? Pumadato ko, kining puso di as karsada. Kana ba? kanang Lisan ko gripo. Puso saging? Pero, di puso saging. Kana ba ang gripo? Baka na pusit ba? Naunsa ang taon ay. Pero dili tubig mo agas ko, dili. Bre. Si pre. Wow! Yawa, pre. Di mo ginabaho, pre! Basta ako liba na to. Di magbahay nga itong mga silingan. Tamo! Di mo magbahay! Mga silingan, di mo magbahay! Kay, why maningil sa inyong mga utang? Kanang inyong mga utang ninyo, nga turko! Ay, suswa na na! Pati yun mo, pre. Patong ayaw, di baata na. Ibabayaran, pre. Ibabayaran. Hala pre, nung ano ba nakaturko ako ang giutangan pre taon. Uy, Why problema? Basta ihatag na to mo ang imong device. Ano rin ako? ayaw pre, kay makabaya sa semester na Bahala na! Dato naman ko, naunsa na siya. Siya, siya labas na, pre. Ay, problema. Wala maningil ninyo, mga silingan! Wala! Saan lagi mo, pre? Imong bayaran ang mga utang, ha? Di Lagi mo. Di na mo Di pilan. ini mo bayaran pre ang mga utang pre. Yes! Oh. Unsa paninglan lagi po? Paninglan lagi. Hindi na lagi mo ni. Paninglan lagi pa niya pre. Paminaw sa ikaw. Paminaw sa bida sa kaning kalsada din eh. Ako ni pasira ha. Why makaging tigpatanto? Unya why mo agi di ha ha? Basta why miningil.
Buhay maningil. Buhay maningil. Pre. Nindot na, pre na. Nindot na. Ngayon na. Ganahan ko ni mo dong Pedro kay bisa nga pakon wag kay reaction. Nanik. Basta ha. Ako lang ba nato? Tigil mo bahay. Tandaan yung mga problema. Palito na ko. Pila yung problema ha? Ilisa itong tagsak-sak kong bugas. Lah. Saban. Kini atong barangay din eh. Kini usa ka barangay na to. Ha? Saan? Kining atong barangay. Himuon ko ning Kimpound. Kimpound? Ay, yawards. Kimpound. Si Kimpound, pre. Kimpound ang mo po yun. Kimpound. Tama, inindot kayo, pre. Ah. Mura ni Pedro. Sama na yung kapitan, pre. Mura yung kutsihal, ha? Kimpound naman na umusa. Oh. Naagihapon pero ako ni kapitan ha. Naagihapon. Kaya dato naman ko. Nya? Himon mo ni na kong kamo. Pero himuti ka kunsihal sa lutuban. Ay, kana tinun agi na, pre. Problema lang kay kunsihal wa may eleksyon sa doon. Pero kita kamo, why eleksyon kunsihal mo. Asa ko to. Recorded by X Thunder Gaming. Yes, pre! Kamu-kabutanan. Suplayan tamo taksak sa akong bugas kada semana. Uy, taas na ito sugar. Pastilan, pre. O Gamayan na, yung pre. kaon. Ang butang, ikaw na yun, pre. Ikaw na yun. Pre. Ano kay sister ya? Ano pero kay Tingnan ako bahati ko gold ba. Tararang gamay na likuang pre. Hapit ko ba to? Usan likuang ba to? Si likuan mo, pre. Usan likuang gisulti ni sa kong asawa. Kwarta. Pre, way bago, ana, pre. Way bago. Hay, basta ba dato lagi ko pre? Kini kalsada, way problema gini mga tao din eh. Labi nag mag-uwan, mag-init, wa gyud problema. Magpanon. Magpayong ta bisag init, panahon sa uwan. Di ta magpayong. Saro ka tong gamiton sa konsolasyon. Ngano man, pre. Kini kalsada ha? Hangtod dito, kita ka na sunod barangay. Ako ning patupan. Patupan. Di ba, pre, no? Patupan kinitanan. Sus, Ha? wala. Wanay magdagan nga magpayong nya panahon sa uwan kung magdagan ang mga karsada din eh panahon sa uwan ting-init wa na okay na kayo kaya na may atop i-tiles pag yun din ako din eh Allah. ha i-tiles ko ni karsada Tiles pag din yun. Sus, ginoo. i-tiles na ako unsa ba di mo believe na ako Dahil bilib ko na mo, pre. Believe ko ano okay ganahan ako Hindi ka maslide. Ha? Sa mata mo, uli ka o dili? Oray Pauli na sa ato! Pauli kay pulo sa bot ya! Uy, gialmuran na si kapre. Pauli pa! hapit ako ba dato day Ikaw no? Imo ginagisumba ng imong pagkahanggaw. unsay hanggaw ba day oy Ikaw pulos ang hinanggaw ng imo. patakam na taon ka oy Hilabay, nabayon ta na yung kanyang kumo na kurong shoes. Ambot lang gindi mo. ano ba singaw si Zaman si Gilze. Sanilo. Sige ka ni kagpasiata ba ng imong ambisyon nga way klaro layasan ti ka dinhi pakauwaw ka lang ginako. Devlin Smith. Basta mo usap pa kang hinambok ang imong ambisyon nga madato abiyaan tagid ka. Unsa man, ha? Ako Unsa giinom nimo sinahan nila lang salod? Nagpainom ka dito? ako rang gibangkahan ako mga barkada day ako mga kumpare kaya hapit ang kubrato. Ha? Sa ato pa ikay mo bayad ato? Oo sa man ako gud siliging nan nga hapit ang kubrato. You know. Unsa man pagkadato nimo kagwanga ka nga wa man ganit tay kwarta? Nangutang naman sa kani ka. Bayran ti kasad. Ha? Di Bayro bayran. sa man nimo bayaran, ha? Unya nagbadato ra ka. Sabot na way katumanan imong damgoto ni uy. Unya malinga sila salod nimo sa imong giutang sindahan. Wa pa man ka madato sa may bayad nimo. Ay na ako'y amiga nga badato. Kinsa man? Jennifer dato. Ikaw na, ikaw na. Kamay, gini mong pusngagan, animala ka. Inang pusngage! Day! Mao na akong problema, kay wa pa gani madato ning kanahan ako na kay utang, pero tinagid niyang pangutang. Unya ako may tigbayad. Unsaon ko ni siya? Palayason ko ni o ako mulayas sa amo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Belen. Mauta na lamang sa butika para original ang inyong mapalit, ha? Thank you. Ate Pres,
Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Inday Belen, Ate Pres. Belen. Oh, si Inday Belen taon kanis Belen, Ate Pres. Yung bana ka ng ambisyoso ah. Sige pang ambisyon nga madato, sige pang hambog nga madato. Pila lang kadlaw madato kuno tiya. Dato na siya pero ang kuwang kwarta. Mao niya ang nakaingon nga naglagot siya sa iyang bana kay ambisyoso kay ba kanang nga kuan madato na iko day. Nya na ang mga utang mga unsa pa na diha ay sus. Gipaninglan sila dito nga mga utang ila lang balibaran siya kay wapa sila madato. Mao ni iya problema. Ron ti pres kaniyang bana nga kuan kanang ambisyoso nga madato. Saon ko no yan. Ang iyang problema mao ni ati pres. Mao ni akong problema kay wa pa gani mi madato. Dako na kay mig utang. Puwerte na niyang pangutang. Unya ako mao'y tigbayad. Kung saon man nako palayason ko ni akong bana para mulayas. Ako'y mulayas amo. Tabagi ko ninyo bilin. Kung ka mong sultion. Bilin. Unsa man sabi buhato na tuwa niyang bana natin pres. Iyan na nang warningan ang kanang mga tao nga kuan nga utanga siya bana nga ayaw na silang pangutana pangutanga kung bana kay lisod kay na ako mo'y maputo aniyang mga utang nga nahitabo taon sa pagkakaroon nga daghan kayong maningil nila taon. Sabi Diba? kong kinami siya ikabayad. Mao lagi. Ati Pres, na kay konsulti nila. Amo gina, iya ginang siya may mo kuan na. Warningan gyud na niya. Mo iya ginang sultihan dili mayo kay. Og di ba, ay bayre. Oh. Kunya Sabay sakto lang sa Niya siya may paninong. dili sa nani mo bayri day, bayran day para di na nam subangan niya mangutang siya balik. Imong inon nga di na kong bayad sunod kon imong pautangon ha. Oh, kana mari sakto. Mas mayo. Bam, kumusta? Mayo kay niya ka bam. Unsay ato ang mabasa diha be? Sa mabasa si Musamad ba? Samad. Kining iyang gibuhat ang banang gulyat no. Mo'y pagaingnon nga wala mo gud kini mahasubay sa eksakto sa Wala, iyang eksakto ba? gibuhaton isip amahan, isip bana, isip padre di pamilya no. Apan doon na may panultihon inday. Apan sa lili pa ani ang paambit ko ani pabit. Juan 14 versikulo 6. Sige. Si Jesus mitubag ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadto samahan kun dili mo agi ka nako. Ang bud nako ipasabot is doon na mong panultihon nga ang bana haligi sa panimalay Tinoda. ug ingon ang asawa tigpatindog sa haligi. Ang bud pasabot nga siya moabag sa mga gibuhaton siyang bana. Karon ang imong bana nga isip haligi sa panimalay wala masubay kung ikaw mo tigpatindog sa haligi imong panangwaon nga matindog jud kini kay imong bana wala man magsubay sa tarong nga pagkabana tarong sa mga gibuhaton isip kanunay lang gabughubog kanunay manghambog no sa ako nang gingon kung ari ka diri sa katong gibasa nga gingon diri ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Sa ato pa, wala masubay. Sa ato pa, Wa masubay studling ba? sa ato pa, walay Ginoo sa iyang pagkinabuhi. Na siguro ba pero bugiro lang yun yung tawanan. Inong tampungag na ang mga nilakbit pero kuwang sa pagpahinumdum sa ikaw ang mugiya inday. Nini panahon na karon imo nang ipagkita kung unsaon nimo pagpatindog ang haligi. Pero tanaw na ko, no dili man na bugiro susting to nang ambisyon na gyud siya nga madato siya. Ang unsa pa na diha. Wa may dautan sa mga ambisyong gulyat. Way dautan. Apan pung pasang inahan ka ni adto. Kung magsigi ka guyaw-yaw wa ka mo lihok doon na may panutihon nga lihok tao kay tabangan to ikaw matugpa sa Dios. Apan pung pasang mama sa una. Kung nagsigi ka lagyaw-yaw unya wa kay gibuhat sama kuno ka sa at nga sige lang ganga Tinoda. kanang alat ba alat sa Gawat ang sudlan. ganga way gibuhat no mao na kung gibasa dire sa Juan 14 verse 6 kung pwede po dugdug ka dire padiyugdug ka dire sa 1 Corinto chapter 10 verse 20 is this 31 okay yes 31 matod pa dire busa kun mukaon kamo og mo inom Saban. kanang matod mo inom o magbuhat sa bisan unsa usbuna ko ha kung man ato ang gibasa sa Juan ali tas 1 Corinto maambilin hinumdumi dire nga sa ako nag-ingon oras na karon nga ipatindog na nimo ang haligi ug ang imong buhaton katong magiyang akong isulti nimo kung ari ka diri sa 1 Corinto verse 31 busa kun mukaon kamo umuinom o magbuhat og bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios okay ang amot pasabot is
ang imong bana sa pagkaron wa masubay sa taro nga dan og nagdrive pa siya o say tawagan ng mo muliko sa Siya. batong lugar. Nadisilya ako na ibertik. Dili na nailaing termino ana kanang ingon bangga kani na usa in English ay laing kun ana basta kay nawa kani agad si mong saktong linya. Oh. Ibertik lagi siya, ibertik. Wa masubay studling. Oh, ingon ana wala siya masubay sa ang imo karon mo ang paggiya, no? Ano ba ka ba? Kini ka mo rin na siya. Wala na itong nidunggan ako gabi. Ano ba? Nag-istorya pa puro mga asawa. Nya. Yung kulong iagak. Sarap mo na dito luman doon. Kung ako ang pasultihan. RMN